Gikanselar sa pipila ka mga local government units, pinaagi sa ilang official Facebook pages ang mga klase ug mga adlaw Setyembre 26 tungod sa severe tropical storm Opong. Sa pagkutlo ning report, lakip sa mga LGUs nga miluwat sa maong anunsyo, mao ang mga lungsod sa Liloan, Compostela, Catmon, Consolacion, Carmen, Madridejos, San Remigio, Tabugon, Medellin, Pilar, Poro, Daan Bantayan, Borbon, Tabuelan, Asturias, San Francisco, Tuburan ug mga dakbayan sa Lapu-Lapu, Danao, Bugo ug Talisay. Gawas sa class suspension, kagahapong adlaw pagisugdan ug kanselar sa Philippine Coast Guard Central Station Cebu ang mga biyahe sa barko tungod sa maong bagyo. So since yesterday, we have already started suspending trips of vessels, particularly those that are going to areas nga naa na storm signal. And then if even if they are just traversing on those areas, gisuspend na sad nato ang ilang mga biyahe. Compostela, to include yung Camotes Island, naa na sila storm signal as of now. So totally, the sea travel in those areas are suspended na. So nauna ang Leyte, actually Leyte and Samar area na sila storm signal since kahapon. Naghinam-hinam na untang makauli sa Masbate ang 53 anyos nga si Arlene Pasi. Apan dulan sa usa ka adlaw na kining natanggong dinhi sa terminal sa Pier 3. Gikan kog butuan, niuli kog butuan kay namatay akong igsuon. Nya, duha ko ka semana sa butuan. Mauli na pag Masbate kay nakoy anak dito nag-eskwela. Di man ko pwede makaulig butuan, aba naman ko'y kwarta. Pero lang gid may uban ani. Gawas ni Pasi ang 61 anyos nga si Arlene Bertola nga taga Antique Province, wala sab makabiyahe paingon sa Ormoc, Leyte aron makabisita unta silang masakiton nga igsuon. Di man kami kabalik sa mua kay ang among kwarta apiki ba kulang. Moadto ni mi sa Ormoc sa among igsuon. Ingon man gi-cancel ba kay naibagyo. Sayo sa buntag pakarong Webes, Setyembre 25, gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Northern Cebu ug gani makita sa pipila ka mga videos nga gipadala sa MyTV Cebu ang kusog nga hangin ug pagbalod sa mga lungsod sa Bantayan Island ug Catmon karong hapon. Nagkanayon ang station commander sa PCG Cebu nga si Captain Jerome Losada nga magdepende ang paglibkas sa suspension sa official advisory nga magikan sa Pag-asa. Ang suspension magud nato will depend always sa pronouncement sa Pag-asa. If there will still be storm signal on certain areas from port of origin diri sa atua and then port of destination, suspended paghihapon ang atong biyahe until na ma-wave na ang kanang storm signal na. Tungod na butang sa storm surge yellow category ang amihan ng bahin sa Sugbo, mianunsyo ang Kapitolyo nga nangandam na ang warning team sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office alang sa posibleng kadaot nga ihatod sa maong bagyo. Our operations and warning team of the PDRMO are already on standby at the Capitol as per instructions of Governor Pam kay PDRMO head Colonel Pastor. As for relief operations, yes, we are ready for this. The PSWDO have ready na mga relief packs, relief goods. Even if dili pa di ta maigo, mas maayo, pero or walay maapektuhan, at least naagi ready na relief goods. Pahimangno sa otoridad sa mga residente nga namuyo sa coastal areas nga magpabiling luwas og dili na lang mo risgo og biyahe sa dagat. Kababayan nato that are staying in the coastal areas, particularly in these island barangays na normally gyud pag naingon aning upcoming weather disturbance, and then we normally feel na normal pa ang dagat. Once we have already advised you to refrain from venturing out or going out of sea, please cooperate kay para dili ta magka-problema, so to avoid also sea accidents. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.